Uy, aso kayo nagkita ta. Sa matong sabot na to, manaygon tag dayon. Oo, manaygon ta. Dapit sa kahimayaan, mauray among nakita ang panagoy nga salano. Bulahan ug bulahan ang tagbalay nga giawitan. Uy, murag naikunda. Wala ko kwarta. Saon pag hatag ko ini nga. Man ko kwarta, siksiyo. Nahilo mapod, murag usar ka. Kanta ing kanta ka sadya ito. Amayo ni. Ako lang lansisan. Doon ako ikahatag. Mukha kong takto, gamay pusto na kong papel. Hindi? Hindi ako hatag nila kay. Ikain mo lang tibuok ini. Sakto ni. Dai ako pinasuhan niyo. Dong hinday kay. Ano dito sa papel kay. Para malipay sa kay tibuok din kinintos ba. Kay lison po matakatag kay ginangbay kay Pasko baya karon. Mo ni pahalipay ninyo. Sige, salamat. Daghang sa inyong pinasuhan. Sa karang gihatag niya ay pila ka ni gisod magsubre atong tan-awon. Uy, binuang naman eh. Bato. Binuangan ta nanaygon tagtara niya bato. Pagkaway po angod. Tawhana. Mao lang naigon sa balay nagko do. Patay bakit ano ini kay mulabay mo sa ikon. Batur pang gihatag na. Batur bato. Magitan jud ko ning mulabay ko ba. Ayo ini mangayo ko pasaylo ini kay unsa mga uon sa kwarta nood bro. Sa mga nahatag naman. Uy, maalam kang hana nga. Gahatag na magbato. Ibinuangan ni. Karan ka. So. Uy, ikaw to gahatag bato na mo. Sorry kayo kay adinod ko kwarta mo to napugos sa hatag ko ninyo. Kay ko lang paagi kadton lang paagi hatag ko ng bato. Way, batasan. No, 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 Anay no. ka, lakas.